Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po kita mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga, unsa matarong adlaw? Lunes. Unsa matarong pitsa? Pitsa 27. O samantarong orasa, alas 12 pasado. Abi na mga higala, kumusta naman? Oh? Ato di ay nga i-congratulate ang mga parokyano sa Dumaguete, no? Nga nagsaulog niadtong nakalabayng Pitsa 25 sa ilahang fiesta, no? Karon na pang umalabot ka fiesta mga higala, mauna pod ang kanang Amlan this coming November 30. Dili holiday, giusob ni kuan. Giusob ni PBBM no nga dili na holiday ang November 30. Now, sa na nga medyo problema gamay ron ang taga Paamlan pero dayon yung pista na no. Kay kuan man kanang ang mismong lungsod mo deklara mo gina sila og kanang holiday, non-working holiday, pero sa mga Tanhay, mga Sibulan, mga San Jose, Dumaguete, ting trabaho ra mo na nakalahi din ha. No? Pero sa man nato no nga si PBBM mura mag-iyaha mang gi-advance ang kuan kini holiday. Wala tayong problema na no sa man nato na siya. Okay, no nahala padayon ta mahigala no sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. So November 30 ang fiesta sa na kining kanang karon ng Sabado, karong Huwebes ta mahigala no ang fiesta sa Amlan. Abi na padayon ta mahigala sa ato nga mga pagtimbaya kaninyo og mayong buntag ng atong mga kaigsuonan no. Happy kanang ito nga itong congratulations sa mga taga Dumaguete nga malampuso ng inyong fiesta din ha sa inyong mahal nga patron, Señora Santa Catalina di Alejandria. Pero ato dahil nga timbayaon usab ug mayong multo ang atong talahon ng obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Padre Rama Ata, ang atong station manager po dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman, ug ang tanan gyud nato nga mga kaigsuonan nga padayon nga nagsunod niini mga programa sa DYWC Teleradyo o kining DYWC Radyo. Ayan, doble may gala teleradyo na, radyo na, TV pa. Yan. Nahala no, padayon ta sa ato nga mga buhatonon ining kamudtuhon. Abino ara kita sa atong Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon sa November 27, mao si San Francisco Antonio Fassini. No? Sa Fasani, no? Fasani. F-S-A-N-I. No? San Francisco Antonio Fassani. Bino kini si San Francisco natawo kini siya sa Southern Italy niadtong 1605. Unya na membro kini siya sa Conventual Franciscan niadtong 1695. Unya naordinahan siya isip usa ka pari. Dahil nagtudto sa philosophy sa mga bag-ong recruit nga mga Franciscans. In his different ministries, he was devout and kanang kinatawag penitential. Fought after confession and preacher. Sought after, like fought. Sought after for confession and preacher. So, buti pasabot nga, daghan yung ginahanglan sa iyahang pangalagad, 11 na gayon sa pagpakumpisal o sa pagwali, no? Pagpasabot sa mga tao. Unya, fired by the Spirit, he made use of kining gitawag na to words and deed of Holy Scriptures. Yes. Unya, struck his listeners and kanang taught them to do penance. Unya, loyal friend of the poor. Unya, move, never kanang never hesitated to do good for the poor. Ingon yan, ano? And at his death in Lycia, children come through the streets and cried out, "The saint is dead. The saint is dead." No? So he was a Franciscan, nahimo siya nga kining na-canonized siya
no niadtong 1896. No? So kini si San Francisco de Pasani, no San Francisco Antonio Fasani, mayo jud kay siyang pagkatao. No gani sa dihang namatay siya, ang mga bata naninggit sa dalan, namatay na ang saint, ang santos. No? So muna nga giila siya nga usa ka miracle worker, usa ka buutan nga alagad ni Kristo ug nagtamod gyud sa pagtulunan ni Kristo diha sa iyahang paggamit sa Biblia, sa iyahang pagpanudlo. So karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Francisco Antonio Fasani. Okay, no hala, madayon ta mahigala no. Bueno, wala lang sa kita karon si BCP News mahigala ha. Kay medyo busy-busy ta gamay, no? Ug siguro na ata. Okay, sala, ari na kita mahigala sa atoa nga mga kining mga kwan, kining gitawag nato og mga pagtulunan, no? Mga pangutana, no? Ato ang mga tubagon nga posible mo ni inyong mga pangutana. So ato pong kinahanglan atong paningkamutan nga matubag. Okay. Pwede ba pader nga kanang makahilog, no? Kana bitaw muhatag sa anointing of the sick ang mga lay ministers, dunay nangutana. Tubag ni ana dili. According to Canon Law number 1003, every priest and a priest alone can administer the anointing of the sick. Ano sa ato pa ang mga lay minister dili sila pwedeng buhatag og mga sakramento. Wala gyud ihatag nga sakramento ang mga lay ministers kay dili man sila ordained minister. Kuan man sila kanang lay man sila lay naman. Sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. No? So muna siya ay mga pagtulunan ha. So mga lay ministers dili sila makahatag og mga sakramento. Pwede ra siguro mga sakramental, no, blessing og mga objects, pero ingon nga objects, pero ingon nga muhatag na gyud sila sakramento, dili pwede. Klaro. Okay, another question. Usay buti pasabot og apostolic tradition. Kini no? Kini apostolic tradition mao kini ang mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles nga wala masulat sa Biblia. Apan gisunod pinaagi sa mga pagpanudlo sa mga nagsunod. Apan gitudlo, no, gitudlo pinaagi sa mga nagsunod. So, sa ato pabuti pasabot nga kining tradition di ay mo kini ang gipanudlo sa mga apostoles. Kay kini mga apostoles aduna man sila katungod pagpanudlo kay ngano man giingnan man sila ni Kristo. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kung unsay idili dito sa yuta, idili usab dito sa langit. Buti pasabot nga ang mga lay ministers di ay may katungod gyud sa pagpanudlo. Yang maong katungod sa mga pagpanudlo gihatag usab sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan, no, aron nga mao padayon sa maong mga pagtulunan unya ang mga kaobispuhan pod may pasabot pod ini ngadto sa mga kaparian, no, muna so muna nga kaming mga pari, no, do na pod may mga ikahatag gyud kaninyo based on the kining gitawag natong sacrament of ordination. Okay, sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, busa mga igsuon ang pigi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali ug sa sulat. Ato paduna gyud mga gipantudlo, no, ang mga apostoles pinaagi sa wali ug sa sulat. So kanang wali mo kana ang mga oral tradition or apostolic tradition. So muna nga ang mga pastor wala man sila connection sa mga apostoles, actually wala gyud sila katungod pagpanudlo. Pero pwede ra siya mo paambit lang pero ingon nga mo paambit gyud sila labi na gyud ang uban nga mga dili pag-unsa, no. Ang mga pastor usahay mo supak-supak sa Katolikong simbahan. Wala sila na sayod nga ang mga gipagtudlo sa
sa mga Katolikong simbahan gikan pas mga apostoles, no? Apostolic tradition. Nga mga pastor usahay, mga ministro sa laing mga relihiyon, muatake sa mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Wala nila mahuna-huna nga ang mga gipangtudlo sa simbahan Katoliko gikan sa mga apostoles, nga gikan nga adunay katungod sa panpanudlo. No, sumana no nga mga laing relihiyon mo kini mo kana no ang kuno kanang ang atong gitudlo gikan lamang sa tao, pero dili mo guna ingon nga gikan sa ordinaryong tao. Mga apostoles bala nga gitagaan og katungod sa atong Ginoong Jesucristo sa pagpanudlo. Kinabay na sa Biblia giingnan sila nga kang kinsang mga kanang sala nga inyong pasayloon usab dito sa langit. Ang mga sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon dito sa langit. So nga ang mga apostoles dako kaayo gyud sila katungod. Pero ang mga apostoles pod aron mapadayon ang mao nga mga gaho kanang katungod sa simbahan, no? Ni ordina og mga obispo. Unya ang mga obispo ni ordina pod og mga kaparian. So na siya gitawag apostolic tradition, no na. Okay, no, padayon ta dugang pang mga pangutana, no, para sa inyong kasayuran. Padayon pananglitan magkuha mi og baptismal record sa parokya. Unya wala may record. Pwede ba nga magpabunyag na lang mig usog? Dili na pwede, dili na pwede nga magpabunyag kag usog. No himuan na siya og kanang gitawag nato og kana bitang makuting pagtuon, no, kung tinuod ba yun nga diha kakabunyagi kay dunay biyay uban nga labi na sa mga lugar nga dunay aglipay. Ang uban adto baya magpabunyag sa aglipay kay nagtuo sila nga pareho na. So atong klarohon mo na gitawag mo diligent ba ato gyud nga susihon gyud kung wala ba gyud ka mabunyagan ba gyud ka sa gitawag nato og Katolikong simbahan. Muna nga kung doon nagyud mo saksi nga imong maninay nga kami gyud ana si padre kuan mo nagbunyag. Samot na gyud kung doon ay picture sa pare nga nagbunyag ninyo. Manang ako mo request gyud ko mo request gyud ko og photographer ba nga during pagbunyag nako naagi mo litrato para labi na karon kay sayo na malang kaayo karon ang kining picture kay na may cellphone nga kung mahimo pagbunyag nako picturean gyud ko uban ang bata hasta ang ginikanan kay mao man ay kamatuoran unya usa sa mga ebidensya nga nabunyagan gyud ang bata ang mga nabunyagan gyud ka na sa kapanalitan sa kanang makuti nga pag usisa mapamatud-an nato nga nabunyagan pero wala lang ma-record ato siyang tagaan o gitawag natong certification of baptism certification nga nabunyagan ni siya pero wala lang ma-record pero nabunyagan yun mo na certification pero kung saon na to wala pud siya mga picture wala pud maninoy-maninay tagaan na lang nato og conditional baptism sa manang conditional baptism kung pananglitan ang bata wala mabunyagi bunyagan na lang nato so ato pa ang conditional baptism kung wala gid sa mabunyagi o baga nabunyagan siya sa laing relihiyon mo effect ang mao niyang bunyag pero kung nabunyagan na siya sa Katoliko unya medyo wala nang record mo nang ato na lamang pong bunyagan wala na effect ang iyang bunyag ang original man giniyang bunyag mo ito siya gitawag natong balido ang katong ikaduhang bunyag bali wala na lang to muna gitawag kondisyon dunay mga kondisyon klaro. Another question. Sa imong huna-huna, Father, nganong dili mangyud mo simba ang usa ka tawo matag Domingo? Ako, obserbasyon ako, wala ba ma-brought up sa ginikanan? No, panalita, no? Kinigong pagsimba, apil na magunis imong kinaiya. Imong naandan ba, kinaiya naandan. Muna nga, kung ikaw sa imong pagkabata, no, nagtubo gyud ka nga gidala ka sa imong ginikanan pagsulod og simbahan may porhan gyud nga hantud ikadako nimo tigsimba gyud ka o ikaduha pod do na pagilain siguro do na pipila nga mura og na sa gagmay pagidala sa ilahang
mga ginikanan, paingon sa simbahan, kasimba gyud sila pero pagkadako na di na mo simba, doon nila kang rason ana. It could be nga doon na siya yaing priority. Doon na sila laing priority. Uban nga ting simba sa una, no, sa gagmay pa sila hangtod nga pag-abot ka nagnegosyo na busy na kaayo sa panginabuhi mo nang ang uban, di na gyud mo simba. Di gyud mo simba na. Di na mo sulod simbahan sa Domingo. Niya, it could be pod nga doon na papila ang rason ana panalitan o dili dula sila grudge against the priest nga nagmisa. Doon na ba gitawag sila mag ubos ba dagway, magkasuko ba dagway, unsa ba dagway. Namo na siya. Pero kalagmitan yun, diha gyud sa kakulang sa pagtuo kung unsa gyud ang papel sa misa sa ilahang kinabuhi. Unsa gyud ang misa. But anyway, ang misa alang kanatong naanad ug mosimba, usa kini ka paagi nga diin ikapakita nimo nga ikaw nagtuo og Dios. Kay mao man ay usa sa mga batakan nga nagtuo kag Dios pero nga kuan gyud ba kanang dili na nimo tagna-tagnao na siya. Kay kining uban walay mga simba dili ta makahukom ana nga tigsim mutuo ba kay nag Dios o dili kadunay aban ana nay uban ana nga mutuo ra gyapon Ginoo pero wala lay simba. No, pero kining musimba mutuo gyud na siya Dios kini simba man siya. Kung wala pa kana nito o Ginoo, no, di gina sa musimba lagay, ingon ana no. So ingon ana. So karang atong pagsimba usa ka na kawaagi nga di mapadayag nato no unsa nga duna kita pagtuo sa Dios. Ikaduha, dili lang kami tuo ka kun dili imo pagyong gipuy-an. Okay, doon na may uban nga igo oras pagtuo pero dili nimo wala puyi. Nya ikatulo, nahimo na gyud niya nga kana bitaw kanang musimba ta usag yun sa mga maayo kaayo nga makuha nimo ba kanang ang mga pagtulunan. No kana bitaw mga pagtulunan. Doon na gani na nahitabo mahigala nga nagkuan ba, naghikog nga usa nako ka parokyano. So paghikog niya niingon gyud ang mga kini bang mga tagtungod nga sus og nakasimba pa unta ni siya. Dili gyud unta ni siya paghikog kay ang akong topic o akong walin na itong nakalabayng pagsimba nila, kabahin man sa kanabitang gitawag na itong pagligon sa atong pagtuo sa Diyos. Kaya doon na may uban nga, doon na ba, katusya god, doon na ba, o doon na siya sakit, di siya katulog, murag na sa sa pinulungan pa na nato, mura pag na-depress ba? Mura siya na-depress. So niingon itong mga tagtungot, so si Papa, nakasimba pa namang unta tuwag sa Sabado, kaya na anticipated man ang ilaha, dili gyud unta o maghikog, something like that. So ito pa, feel gyud sa mga tao nga maka-inspire gyud nimo ang mga pulong sa Dios. That the Word of God is very inspiring. Nga ma-inspired ka ba? Kung doon na magani kay problema, ma-inspired pud ka. Nga wala ba ug sa ato pa na maalam-alaman ka ba? Matagaan kag dugang kadasig. Ano no? Abi no? Ug ganay gyapon ta ubang adlaw ha. Sige ra gihapon ta ani at sa ako nang ginaingon advance happy fiesta sa taga kining sa ngalan ning Amlan. This coming sama ng ilahang fiesta. December 30. Murag karon man siguro Huwebes. Ang ilahang fiesta murag karong Huwebes. Kay ugma 28, karong Miyerkules 29, karong Huwebes 30. Huwebes gidi ay, no? Okay, no? So may mudto na kanatong tanan ug nang hidaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas niining kamuntuhon. Ug dungganay gyapon kita ug mga adlaw sa lain na pong edisyon dinhi atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. Salamat.